atong silingang rehiyon sa Eastern Visayas, napalgang patay ang usa ka langyaw dito sa lungsod sa Victoria sa Northern Samar. Base sa pakisusi sa kapulisan, ang langyaw anaa sa ilawom sa dagat ug nakit-an sa usa ka mananagat nga mausab ang mireport niini ngadto sa awtoridad. Ang mga sakop na sa Philippine Coast Guard ang naghawa sa patayng lawas sa maong langyaw. Nasuta nga nakabackpack kini nga gihikot sa iyang lawas. Ang bag adunay sud nga mga bato. Padayong giimbestigahan sa kapulisan ang maong insidente.